sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pagkaig, ikabalos ko nimo. Oras sa tuwang pakiguban. Shiny PM Y-Line nga number 1 nga naglanog-lanog sa inyong Pinoyana. Shiny PM 101.3. Oras alas 7:55 na sa kagabi. Mga unos ug balot apan ang gingaso. Wa mahutso. Pahilona na. Sa kinabuhi. Nakapaniapo na ba ang uban? Mahadlok kay Okay na ba ang soda? Kanon nalay kulang. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagiguban sa atong mga suking tigpaminaw sa Shiny FM 101.3. Ini inyong igsoon, Pastor Gideon, makiguban sa atong nga programa. Ini nga pila ka mga takna sa kagabion before kita mo atos higdaanan. Ang pag-awit, ikabalos ko mga padayin. Mayo nga pagiguban sa tanan na mga kaigsonan, ilabi na ni Brother Moses Cardinte. So king tigpaminaw si Brother Gao Jewel, si Papa Binbin, mga Dinoyo family. Mayo nga pagiguban, happy listening sa mga De Villiers family, Brother Ramon, Sister Ilby, mga De Villiers, uban sa inyo mga anak. Happy listening sa Shiny 101.3. Dalaygon ng Dios magapadayon sa pagpanalangin sa matagusa. Kauban nato karon ang atong mga followers, listeners sa atong FB Live. Dalaygon ng Dios magapanalangin. Akong gidasay nga matagusa sa pag-share sa atong programa, ilabi na sa atong hisgutan karon nga mga pulong gikan sa Ginoo. Ikabalos ko mga padayin. Ikabalos ko nimo Ginoo. Do what I should, point. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sumala sa balaan nga kasulatan, wala'y
maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Dalaygon ang Dios mga igsuon nga padayon magpanalangin sa atong pagsugod ato ning ablihan di sa pagduol ngadto sa tumbong nga Dios. Ug akong gidasig ang matag usa, ako kamong gihangyo nga moadto ta sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios uban sa tibok natong naunag kasing-kasing. Diin atong mahatag ang atong mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios nga sa iyang pag-uban ni ining adlaw nagmalampuson og puno kita sa iyang panalangin. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagbantay kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga padayon naghatag kanamo kusog, naghatag kanamo maayong panglawas. Padayon mo kaming gipakaon, gipistihan, gipainom ug walay nakulang kanamo bisan pa man sa mga panahon, sitwasyon. Padayon namong nabatik na sinatian ang imong pag-uban. Padayon ka o Dios magablay sa matag usa sa amo karong panag-uban inimong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran, gipasalamatan nga magpanalangin na usab ka sa among kinabuhi sa mga pulong nga angay namong masabtan ug mabatunan sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Bisan kalibutan, mayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios. ang magpabili ang pulong mo. Mayong pagpaminaw ni GR si Lumna. Maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo, nindot kaayo ang iyang pulong. Salamat sa pagdasig Pastor, di nindot jud kaayo mga laga diin sa atong buhi nga Dios. Ang Ginoo magpanalangin kanimo Pastor uban sa imong tibok pamilya. Mayong pagiguban ni Praise Jade Molas Lobo og ni Jubilin Felix og si Inang Ubaris. Mayong pagiguban o good evening ni Ami Silva og ni Ayan Abrasaldo. Maayong gabi Brother Ayan og ni Sasi Conde og matud pa. Maayong gabi Pastor, padayon ko paampo ako katabang nga gulang sa na Victoria Balocos, mosakay siya eroplano sa Lunes adto sa Clark nga okay lang siya kay ato nang dadon sa mga pag-ampo. Og si Praise Jade Molas Lobo mo request ko kanta Pastor, makalangit gihimo mong pag-o. Tulo sa katawhan mo giandam, wa nay laing gabayan pa. Ang Biblia kumplito na. Okay, mong request nga gihimo mong bago atong tagaan og pagtagan. Dere lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi may pakiguban ni Bing Dandan. Si Inang Ubaris of evening Pastor, si Emilio Gabugos, si Gina Kamahalan, matod pa. Maayong gabi Pastor Gideon, hulat gyud mi nga mag-live ka, tama-tama maupay pagkahuman sa among pag-ampo. Kami duha sa akong bana, request kog song lahotay. Salamat Pastor, God will bless you uban sa tibok nimong pamilya. Wow, no? Alas 8 gyud na human ang ilang mga pag-aampo. Si Inang Ubares, awit magalangit, ikaw ang kusog.
gyud ang pagbati mo, o Dios. Gigakus o gidawat mo ako. Si Dariel, Pastor, maayong gabi. Shout out me diri nga security guard diri sa ACDI Multipurpose Cooperative Maranding Lanao del Norte. Maayong gabi maayong pagpaminaw ni Liarni Jean Cardinte Brigoli. Maayong gabi Pastor Watsing from Lapu-Lapu City. Ang Ginoo magapanalangin sa imuhang sa imuhang tibuok pamilya. Request kog awit makalangit ang pagkamaayo. Request awit makalangit Brother Emilio Gabugos, Dalangpanan. Si Jima Peresores. Good evening Pastor, salamat sa Ginoo. Diin kami nakadungog na pod sa imong buhing pulong. Maayong pagpaminaw usab nila ni Mr. and Mrs. Ramel Peresores diha sa barangay Manatad, Sipunga, og mo request kog song Maayo Ka. Kay salamat kaayo Sister Jima og sa inyong pagsunod pag-uban sa atong programa. Mayong gabi ni Sarah May og ni Jirali, si Rapiloy, request ko kanta Pastor, magpaabot ko nimo. Salamat Pastor Gideon. God bless watching here in Lapu-Lapu. Okay, dalaygon ang Dios. Si Gina Lee Sirapiloy, request ko kanta Pastor. Okay, ako na ning napasa. Mayong pakiguban ni Darwin Bayawan. Mayong gabi Pastor, request ko kanta dati ako makasalanan. Si Daryl Herolaga, malipayong gabi Pastor. Malipayong gabi usab sa tanan nga tigpaminaw sa imong programa. Sa Shiny FM ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Watching from Marcos sa tubig Sambuanga del Sur. Si Fabol Joey, good evening po Pastor, naminaw na pod ko sa imong live. To God be the glory. Raquel Bordin, good evening Pastor. Patimbaya kay Jewel Castellanes o ka Analia Castellanes, natakda na sila, sige nako og paminaw nimo. Minaw na pod sila. Salamat. Salamat sa Ginoo no sa inyong pakiguban. Si Daniel P. Uga, maayong gabi Pastor, dako ang akong pasalamat Dios tungod kay anaa ka nga ihang gigamit aron sa mintin sa pagkaon nga gigutom sa pulong sa Ginoo. Sister Bernadette Alsola nga nanagkad sa Kalamba, maayong gabi, maayong pagpaminaw nimo diha Sister Bernadette. Maayong gabi Pastor ug sa tang viewers, dalaygon ang Dios, request ko awit makalangit Pastor gugmang maunongon. Og maayong pakiguban ni MG Siang Ligaspi Pastor, good evening. Og Brother Will Sanipa, maayong gabi Pastor, og sa tanan request ko kanta Ginikanan. Okay, maayong gabi Brother Will. Mayong gabi ni Sister Tonia og sa tanan nato makigsunan dihas tumunoy mo Alboal Sipo. Mayong gabi ni Gigi Mays, imo ang himaya, matod pa ni Gigi Mays. Og si Elena Putot, mayong gabi Pastor, watching from Ubay Bohol. Kumusta mo sa Ubay Bohol? Unya paki-share no sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit, ikaw ang kusog diri lamang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Og ako lang ipahibalo mga kaigsuonan nga pipila na lang kakantang ato ang matagaan og pagtagad. Tungod kay ang atong oras nag-irog-irog yun siya. Mayong pagiguban ni Elena Putot, maayong gabi watching from Ubay Bohol. Og Risa Hogoder og si Rain
Dundi Gantilian. Good evening, Pastor Wansing from Davao City. Pa-request ko song Gumakos Ka sa Dios. Akong kantahon ang request mga kaigsunan nga lahutay unya ginikanan. Parang napagyutoy usa nga kanang gugmang maunongon di ay gi-request. So akong kantahon mga kaigsunan adunay tulo ka awit nga gi-request. Gugmang maunongon, lahutay ug ginikanan. Pakiguban ni Marilyn Amor, maayong gabi Pastor, og ni Maria Presente, maayong gabi sa tanang viewers. Salamat sa Ginoo Pastor, nag-ulan nagyod diri sa amoa sa Kaiti, ang sa man Kaiti, Cavite siguro, first the name, no? Ato ingsuon nga matod pa watching from Kuwait, Pastor, patabang ko og ampo nga mahuwasan ko sa akong kalintura. Kaya ako aning adon sa mga pag-ampo ug tuuhi nga ang Dios mag-aayo kanimo. Si Arnel Ambol, maayong gabi Pastor, watching from Cotabato City. Request og song Banal Mong Tahanan. God bless you Pastor, uban sa imong pamilya. Okay no, salamat kayo sa inyong pakiguban. Alang sa ato mga suking tigpaminaw, ang mga mensahe nga inyong madunggan gikan gyud sa mga lugar diin ako ang gilitok diri sa atong programa. Tungod kay ang atong gigamit karon mga kaigsuonan, nagkuha ta sa mga mensahe gikan sa atong mga aktual nga mga viewers, listeners, followers sa ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko pinaagi sa FB page mga igsoon. Okay, awit makalangit ang ato ang taga-anog pagtagad nga gi-request diri mga kaigsuonan. Lahutay og gugmang maunongon o ginikanan. Lahutay o ginikanan mo'y magsunod sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Tuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, doon na may utlanan, o sa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa
Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatag nga. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may putlanan. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day siya, ug dili kakabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagara, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ini ka na, bata mo tudlugi, bata mo giyahi tudlugi, pamatasan ikaw gini ka na, bata mo tudlugi, bata mo giyahi tudlugi, pamatasan. Kabataan karon angay gyung monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayot pasagdahi, ang cellphone mo tagoi, kaugmao nila naas padumala. Ikaw gini pamatasan ikaw gini ka na,
pasagdahi sa email paundangan aron makatarong pag-eskwela ikaw ginikanan bata mo tudloi bata mo giyahi tudloi pamatasan ikaw ginikanan bata mo tudloi bata mo giyahi tudloi pamatasan ikaw ginikanan angay magmainambon ulo sa Dios tipigan kaiwagas Pinoy anan ikaw magmainampingon ka ikaw ilang panaginan kung buhaton mo kini ikaw mabulahan ikaw ginikanan bata mo tudloi bata mo giyahi tudloi pamatasan ikaw ginikanan bata mo tudloi bata mo giyahi tudloi Kinahanglan tudloan gyud nato ang atong mga kabataan sa maayong pamatasan. Respeto mao'y gikinahanglan nga ilang makatunan samtang nagpuyo ug nagdako sila niining naong sa kalibutan. Awit makalangit gugmang maunungon. sa tanang panahon
tibuok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbangon hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo. Dunay kang matinud-an, dunay kang maayo ka na ako, hantod ako may ginilhan, awiton ko pagkamaayo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Chari Artiaga. Mayong gabi, Pastor, bisan pa man sa time nga di ko makaabot sa imong live. Kanunay may nag mutanaw sa kadlawon. Among ipak imong mga live tungod sa kay sa gabi. Gamiton sa akong mga anak ang among sipi. Pag-research din. Copy dayon. Maayo kaayo ang Ginoo og naa siya sa tanang higayon. Maayong gabi ni Junjon Lindayaw og Isay Wata. Maayong gabi Junjon og ni Sweetie Monaco. Good evening. Og maayong pakiguban ni Gregorio Kiring og ni Mungkal Mait og si Jocelyn Caniedo Ridobla Castalia. Maayong gabi Pastor og sa tanan nga mga masugid nga nag-abang ni ining live. Request Pastor Lahotay, ako na nang nakanta. Leonora Turalba. Good evening Pastor, shout out from Davao de Oro, Mindanao. Pwede request og pagising sa umaga. Okay, salamat kaayo og ako ang hangyo matag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia. Pulong mo kinabuhi ko. Ablihi diha sa Roma Kapitulo 14 og i-share ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko diha sa inyong mga kailag higala aron sila masayod ug makadungog sa mga pulong karon nga gikan sa atong Dios. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ayaw hukmi ang imong isig ka tao. Mao ni ato ang tugutan, ato ang hisgutan sa atong panag-uban. Ayaw hukmi ang imong isig katao. Ako ni nga basahon mga kigsuonan gikan sa 1 hangtod sa bersikulo 4. Og mas maayo ato ning hutdon gyud sa bersikulo 12. Kay dito sa bersikulo 12 maoy katapusang bersikulo sa title nga ayaw hukmi ang imong isig katao. Dawatan ninyo ang huyang sa pagtuo sa walay pakiglalis kaniya. May nagtuo nga mahimo nila pagkaon bisag unsa apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang og utanon. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tao nga utanon ray kanon. Og ang tao usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. Kinsa ka man nga maghukom sa sulugoon sa laing tao, ang ihang agalon mauray maghukom kon nakatuman ba siya sa ihang katungdanan o wala. Makatuman gayud siya kay mutabang man ang Ginoo kaniya. May naghuna-huna nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw. Samtang ang uban naghuna-huna nga managsama kabalaan ang tanang adlaw. Libre ang matag-usa sa pagsunod sa lain, hain niini ang hugot niyang gituuhan. Ang naghuna-huna nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw, nagpasidungog sa Dios. Ang mukaon bisag unsa nagbuhat niini sa pagpasinog sa Ginoo kay nagpasalamat man siya sa Ginoo
tungod sa kalanon. Ang nagdumili sa pagkaon sa ubang kalanon, nagbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Ginoo ug nagpasalamat usab siya sa Dios. Kay walay usa ka nato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita, ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo ug kung mamatay alang usab kita sa Ginoo. Busap buhi o patay iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay og nabanhaw aron mahimong Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Busa nganong naghukom og nagdamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo. Moatubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya. Kay ang kasulatan nag-ingon tungod kay buhi ako nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan ug ang tanan magdaig sa Dios. Busa ang tagsatagsa kanato maghatag og husay sa ihang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ang pinakadako mga kaigsuonan o nga hisgutanan sa Biblia gitawag og kontrobersyo mga kaigsuonan nga kana bitawng pagtulunan nga dagahan bitawng kontra. Ang usa kontra sa pagtulunan, ang usa pod kontra sa iyang sa lain nga pagtulunan. Dagahan mga kaigsuonan nga mga tinubdan mahitungod sa kontrobersyal nga pagtuo o mga doktrina. Usa sa mga tinubdan sa mga kontrobersyal nga mga pagtulunan mga igsuon kining pagkaon. Sunod ang mga adlaw nga balaan o sunod mga balaod ni Moses o uban mga igsuon kining mga binistihan. Mauni ang mga dagko nga mga tinubdan sa mga kontrobersyal nga mga isyu mahitungod sa pagtuo. Og tungod ni ining maong mga hinungdan, dagahan nga mga magsuon nga dili mga magsuon og tinagdan. Tungod sa mga hinungdan sa mga kontrobersyal nga mga pagtulunan mga kaigsuonan, daghang pamilya nga murag dili na pamilya. Ang uban dili kay mura, di nagyud pamilya. Tungod kay ang usa naghuna-huna nga naagyoy mas balaan nga adlaw. Ug ang usa naghuna-huna nga pariha ang tanang adlaw gibalaan sa Dios. Ang uban mga igsuon naghuna-huna nga pipila lamang ka mga pagkaon ang angay kanon, apan ang uban daghan ang pwedeng kaunon. Giklaro ni Apostol Pablo nga ang tanan libre ug walay bisan kinsa nga gitugutan sa Biblia sa paghukom sa ubang mga tao gawas lamang sa ihang kaugalingong sakop. Kon naa kay mga kaugalingong sakop diha sa mao nga pagtulunan, duna kay authority o duna kay kapasidad sa paghukom ug maunay gigamit ni Apostol Pablo nga miingon siya diha sa unang Korinto. Ako ning basahon mga kaigsuonan sa unang Korinto. Ingon siya diha sa unang Korinto kapitulo 5 man siguro to akong nabasa ako sa ning tagaan og pagtagad. Kapitulo 5 versikulo 11. Hangtod sa 12, diretso lang ko sa 12 ug 13. Hinuon dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Katong dili niya sakop sa ihang pagtuo o dili niya kauban sa iyang pagtuo.
Hinuon dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Ang Dios maoy maghukom kanila. Apan dili ba angay ninyong hukman ang inyong kaugalingong mga sakop? Sumala sa giingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang tao nga dautan. Sa ato ra bang hisgutan mga kaigsuonan, ang taong dautan di gyud na magpailang dautan. Ikaw pa'y dautan sa mata sa hunahuna sa taong dautan. Baliktaron yun ng sitwasyon. Muna nga kung makakauban ka og dautan, muna'y pinakabugat sa buluhaton. Maunay pinakabugat yun. Ang buhaton sama sa panahon ni Jesus o sa mga apostoles, sila'y milikay. Sila'y mipalayo. Gani, usa sa mga ilhanan, mga kaigsuonan sa mga tao nga dautan, kanang sigig pangitag milagro. Kung sa imong pagtuo, sige kag pangandoy mga milagro, aron mas mulig-on ang imong pagtuo kay makakita kag katingalahang buhat or mga milagro, unsa nakahay mahitabo kung inana ang imong pagtuo sa katapusang yung panahon. Nga ang larawan taga-agahom sa pagsulti, ang larawan makalihok, makasulti na, makahimo na siya og mga katingalahang buhat o gani si Ginoong Hesus miingon nga bisan gani ang mga pinili mahimo madala. Karong mga panahon na mga kaigsuonan, uso kining mga milagro. O ang giklaro sa Biblia nga ang mga milagro gigamit pagyud ang ngalan sa Ginoo. Gidala nila ang ngalan sa Ginoo og mismo ang Ginoo maoy nagsulti niini. Nga sila nga naghimog mga milagro, nag-ayog masakiton, nagpagawas og mga yawa, nagwalis sa maayong balita, di sila makasulod sa gingarian sa langit kay matod pa mga makasasala kamo. Diha giklaro sa Mateo 7:21, 22, 23 mga igsuon na nga naay mga tao nga muhimog mga milagro sa ngalan ni Ginoong Hesus pero sa tago nagbuhat ay og sala. Lisod kaayo na siya mga kaigsuonan nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Daghan ang malimbungan. Labi na kung sa pagtuo nimo nag-agad og milagro. Unsa man di ay klase nga pagtuo dapat natong batunan, Pastor Gideon. Ang klase nga pagtuo nga angay natong barugan, pagtuo sa pagpaminaw o pagbasa sa gisulat sa Biblia. Pagtuo gikan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kung ang atong pagtuo mga kaigsuonan nag-agad og mga milagro, mulig-o ni pinaaging milagro, unsa kahay mahitabo nimo kung inana ang imong klase nga pagtuo nga mag-agad og milagro, unsa kahay mahitabo kung naana ang katapusan nga moabot na ang panahon nga ang larawan ilan ang pasultihon. Mugawas na ang baba, mugawas na ang kalayo sa baba, unya makahimo na sa pagpatay. Makahimo og mga katingalahan og mga milagro sumala sa isugilon sa balaang kasulatan. Dali sigurong muluhod ang tao kung makakitag milagro. Maoy hinungdan kinahanglan atong utingkayon og sisahon ng atong pagtuo. Kuning tuo labang kita sa mga milagro, dali kang mapukan. Dali kang masaag, malimbungan kay paingon ta ni anang panahon na. Kabantay mo mga kaigsuonan sa atong panahon karon. Pag ang simbahan dunay mga katingalahan, dili sila kontento sa tinuod nga kausaban nga maoy tinuod nga milagro kung pangitao nato ang milagros Ginoo. Kanang dakong kausaban, kanang nibiya ka sa bisyo, kanang nahimo kang maayong amahan, kanang nahimo kang maayong inahan, nahimo kang maayong igsuon, naana nimo ang pagkamatinabangon og pagbuhat og maayo, mauna na'y pinakadako nga kausaban, milagro nga dili dapat ibaylo sa mga milagro nga makita nimong maayo.
Mga igsuon kos Ginoo, giklaro ni Apostol Pablo nga ikaw ug ako sa lain nga mga sikta, sa lain nga mga relihiyon o karatula sa mga simbahan o lain-lain pa, kay daghan magid kaayog karatula ang mga simbahan, daghan namang ngalan ron ang mga simbahan. Gikan sa Roma Katoliko, ngadto na sa tanang mga Protestante, o ngadto na sa Aglipay, o niya Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist, o Assemblies of God, Four Square, March of Faith, o uban pang mga dagko nga mga simbahan. Daghan kaayo nga mga ngalan na karon sa simbahan. O naapagyoy lain-lain og mga doktrina na ay Trinity, na ay Oneness, na apoy Tunis, na apoy Fiveness, na agi wala nis na lang. Mga igsuon, si Apostol Pablo nagsulti siya nga ikaw ug ako wala gyud tatagaig katungod sa paghukom sa mga dili nato kauban. Kung ikaw Katoliko, dili ka kahukom dapat sa mga dili Katoliko. Kung ang mga dili Katoliko dili sad wala sad tuguti nga mohukom ngadtos mga Katoliko. Si Apostol Pablo nagtin-aw nga kung ang dili Katoliko pwede siyang mohukom sa isi niyag dili Katoliko. Kana kung kauban og simbahan, kana kung kauban og karatula. Kay ang dili Katoliko pertimang daghana og ngalan ang simbahan. Pwede kang makahukom, ingon si Apostol Pablo, sa kaugalingon nimong grupo. Kung ang imong grupo, iglesia ni ako, basig na ay simbahan nga iglesia nako. Ang tanang sakop diha sa maong iglesia, maura na'y gitagaag katungod sa balaang kasulatan nga hukman. Aron papahawaon. Pero dili gyud ta makahukom sa mga taong dili pareho natog karatula. Dili pareho natog simbahan. Ang mga dagkong mga isyu nga mga makaingon tang mga dagkong hinungdan nganong na ay mga controversial nga mga isyu sa kinabuhi sa mga tao nga nagtuo og Dios, nga pareho ra man gyud nga Dios nga gituohan, lahi-lahi rag pamaagi, lain-lain ra og kana bitang patakaran. Ang pinaka lisod mga kaigsuonan kay pareho rang Biblia ha ang gilalisan. Ang hinungdan ra gyud mga kaigsuonan nganong naay mga lalis, nganong dunay mga paghukom, huna-huna ra gyud hinungdan. Ingon si Apostol Pablo nga ingon siya dinhi may nagtuo nga mahimo nilang pagkaon bisag unsa apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang og utanon. Diha giklaro mga kaigsuonan kung unsay kahimtang sa tao nga huyang og pagtuo. Kana di ay mga daghagidili huyang di na silang pagtuo. Kanang dili mo kaon og litson, ako kaon ko mga kaigsuonan, kalamian ng litson. Na ay mga higayon nga di gyud ko muka og litson, katong mingtaas akong BP. Pero pag normal na sa BP murag kaon gyud og litson. Matod pa kaning litson wa gyud ayo. May ra gyud sa wa pay litson.
Pero kung naaday litson haskang lami ade Mga igsuon ko sa Ginoo, dinhi si Apostol Pablo diha sa bersikulo 5 nga ang hinungdan nganong na ay mga controversial nga mga isyu sa pagtuo o pagtulunan nga pareho ra mauntang Biblia ha ang gibasa o gitun-an tungod kay lahi-lahi og libil ang huna-huna. Dunay murabag kung makakita mo og tabanog mga kaigsunan kanang saranggola. Naay saranggola nga murag grabe mo lupad, napoy saranggola nga hinay kay mo lupad, napoy sigtuyok, naapoy tulin kaig linuparan. Murag inana mga kaigsuonan nga dunay mga huna-huna gyud sa tao nga grabe nakataas. Napoy huna-huna sa tao mga kaigsuonan nga litra por litra. Kana bitang pagbasag Biblia inahanglan unsay nabasa unsay gisulat diha pero dili di ito mao gipasabot maunay tuuhan. Si Apostol Pablo naghanay nga libre gyud ang matag usa. Ingna imong tapad libre ka. Libre gyud ang tanan. Mala ba mga kaigsuonan ilabi na sa atong nasod kay ang atong nasod demokrasya man. Daghan kay mga simbahan nga wala na kay Biblia. Og usahay mga kaigsuonan bisto lamang ni sa ato ang nasod kung naay mga dagkong mga isyo nga supak na pod sa balaod sa atong nasod. Samaan ng mga kulto nga naa sila'y patuo-tuo nga ang mga batanon, ang mga bata pwede nang minyoon. Naapoy mga kulto kaniadto nga ang mga babae pwede nang mudulog sa ilang gulo Ginoo. Naay mga pagtulunan mga kaigsunan nga wala na gyud sa Biblia. Unya daghan gyud nga malimbungan kay naa may mga milagro. Naay sakit nga mamaayo, naay kinabuhi nga mausab, naagi mga milagro og maunay kasagaran nga hinungdan nganong sila ming daghan. Og ang resulta daghan ang nalimbungan. Usa sa mga hinungdan mga kaigsuonan nganong daghan nga mga tawo nga nalimbungan tungod kay kakulang sa paghatag og panahon sa balang kasulatan. Kabantay mo mga kaigsuonan, usa sa mga gigamit yun ni Satanas kini mang milagro. Kining milagro maoy gibasihan sa tawhanon nga pagtuo. Diha giklaro mga kaigsuonan ni Apostol Pablo nga ang tao dunay duha ka klaseng pagtuo. Huyang nga pagtuo og lig-on nga pagtuo. Ang lig-on nga pagtuo mga kaigsuonan giklaro nga daghang pwedeng kaunon pagkanindota. Nindot ito nga lig-on kayo og pagtuo kay ubay-ubay gyud ang makaon. Pero ang huyang nga pagtuo mga kaigsuonan mura ni sila og kanang kulag mga bitamina. Kabantay mo mga kaigsuonan na atoy vegetarian mga igsuon nga pagtuo nga di gyud sila mukaon og kanang giluto. Hilaw ra gyud kanon. Tan-aw nimo sila mga kaigsuonan murag makaingon ko nga ang ilang pamanit murag dunay sakit. Hilaw ra gyud kaunon og dili gyud sila mukaon mga kaigsuonan og luto. Kanang giluto, kanang giagi og kana bitawng kayo. Naapog sila. Ako nakakita man gyud ko aning mga tawhana. Iskang niwanga. Niya na po'y pagtulunan mga kaigsuonan nga patag-asag bungot. Naapoy pagtulunan mga kaigsuonan nga
dili paputlag buhok. Unya do na po'y pagtulunan nga dili gyud maligo pila ka bulan. Ambot lang unsa nakahanay baho ana. Naapoy pagtindaghan ang pagtulunan hisgutan amod lang. Mao na niingon si Apostol Pablo may nagtuo nga mahimo nilang pagkaon bisag unsa apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang ug utanon. Mga vegetarian mao nay mga huyang sa pagtuo. Kini giklaro sa Biblia. Kung daghan kang gidili diha, murag huyang-huyang dainig pagtuo. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tao nga utanon ray kanon. Og ang tao usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. Kana pag-ingon nga huyang nga pagtuo, wala na hukom. Giklaro na diha ang diferensya kung ang paghukom ang good kanang mupuin kag tao, mupuin kag organisasyon. Muna hukom. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan wala ni siya maghukom. Iyang gidiscuss mga kaigsuonan kung unsay kahimtang sa mga huyang og pagtuo. Katong daghag gidili. Di mo kaon og walay himbis, dili mo kaog baboy. Mao nay giingon ni Apostol Pablo diri sa iyang sulat. Lamang tanang mga tao nga nagpuyos kalibutan libre ang matag usa. Pero atong hinumduman, libre tuod ta, pero do na tay husay nga atubangon inig-abot na sa atong amahan. Inig atubang na nato sa katapusang hukmanan. Naa may katapusang hukmanan. Mauna ang katapusan og wa nay lain pa sa atubangan sa atong Dios nga algialagaran. Giklaro ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga ikaw ug ako giingnan gyud nga kinsa kaman, kinsa man ta nga maghukom sa sulugoon sa laing tao. Ang iyang agalon mauray maghukom kung nakatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala. Makatuman gayud siya kay mutabang man ang Ginoo kaniya. Buti pasabot mga kaigsunan tanan nga mga pagtulunan nga nanglutaw sa kalibutan ko nahimaya ang amahan kanunay gyud na silang magmadaogon kay tabangan man sila sa Ginoo. Nabantay mo mga kaigsunan daghang mga simbahan bisag saog batikos, bisag saon og kana bitang batikos diri, batikos dito nagkadaghan hinuon. Gipanalanginan hinuon. Kung ikaw gibatikos, ayaw ka guol. Kung sa imuhang pagpangalagad na himaya ang Dios unya nakatuman ka sa mga pagtulunan sa Dios, pasagdahi ng mga taong sigig batikos nimo. Pasagdahi ng mga tao sigdaot nimo. Og dawata nga naag yun na sila sa panahon gani si Ginoong Hesus. Gibatikos manggani nila ang mga apostoles, gibatikos, gilutos og ang uban gipangpatay pa. Kung ikaw kita mga kaigsuonan gibatikos, ayaw lang kaguol. Ipalapos na pikas donggan. Inigsot sa pikas donggan, buy iday ang pikas donggan, ayaw ragyod si Rade para mawagtang rana. Kay walay lain nga makahukom sa imuhang sakop, sa imuhang kaugalingon nga pagtulunan mga kaigsuonan nga imong nasabdan sa balang kasulatan ang imurang isig kanang kakaratula. Di gyud ta ang mga Assemblies of God, di hukom sa uban pang mga sikta. Ang pwede nilang hukman, ang ilang lang isig ka assembly. Maingon man sa isig ka Sabadista o sa isig ka unsa pay mga ngan Iglesia ni Cristo. Pero dili wala gyud tatagae og authority sa paghukom sa mga tagagawas. Bisan gani si Apostol Pablo mingklaro siya nga ang iyahang mga gitudluan ang iya ramang isig ka Kristohanon. Giingnan niya ang iyang isig ka Kristohanon, kung makakita mo Kristohanong bisyoso, ayaw mo pakiguhugoy na na. Kay kung si Solomon po'y pasultihon,
Kung makigugoy-hugoy mo sa mga taong bisyoso, matakdan mo, malagmit nga dili na mo kabiya ni ana. Ang may tabo, Kristohanong bisyoso. Muna nga, ang advice sa Biblia, sa imong pagkakristohanon, sa akong pagkakristohanon, sa atong pagkakristohanon, mo pili gyud tag tao, pero dili ta mo hukom. Pero kung namangutana sila nga magpakisayod, kung mo ingon, pastor, di man ligod ka maghukom kay matod pas Biblia. Kay lahi man tag karatula. Unya unsa may padulngan anang mga taong nangabit, anang mga taong mananapaw. Ako pong tubag anak mga kaigsuno unsa may gusto nimo. Ako'y mutubag or ang Biblia mo'y mutubag. Kung ako'y mutubag, gamiton gyapon nako ang Biblia. Agig tubag sa imong pangutana. Na Biblia ra gyud mo tubag. Ako mang klarohon. Ako mang patubag kundaan. Unsa man? Biblia maoy motubag sa imong pangutana or ako ang motubag sa imong pangutana? Kay kung ako ang motubag sa imong pangutana, Biblia ra gyapon akong patubagon sa imong pangutana. Maimperno ba kana mga mananapaw? Ang Biblia nagsulti maimperno. Nagtuo man kus Biblia. Kung mamatay ang usa ka tawo diha sa pagpanapaw, ang Biblia nagsulti sirad-an ang langit. Mao bitaw na nga kung naa kay asawa, ayaw na ibog-ibog pa. Kung naa kay bana, matod pa pati ang kaulag. Mga igsuon kos Ginoo, atong hinumduman ang mga dagko ug mga dagkong mga tinubdan sa mga isyu nga mga kontrobersyal nga mga pagtuo. Naghisgot ni sa pakiglalis mahitungod sa pagkaon. Mahitungod sa mga adlaw. Mahitungod sa adlaw ipapahulay. Mahitungod sa balaod ni Moses. Mahitungod sa mga kanang gitawag mga pangsuot. Dunay mga tao nga tag-as kay sinuotan. Long sleeve yun. Unya, magkarsonis. Doon na po'y pagtulunan mga kaigsunan nga ang babae di gyud putlan og buhok. Tag-as gyud og mga sinina. Kay kinahanglan balaan gyud. Kay naas bala ang kasulatan. Kay maulagi, ang ilang pagbasa kutobras pipila ka Biblia, wala hutdi ang wala hutda pagbasa o wala kuha ang gipasabot sa kinatibuk ang Biblia. Kabantay mo mga kaigsuonan nga dagahan kaayong mga tao nga kung imong lantawon lahi-lahi og pagtuo. Pero parihura ang Dios nga gigikanan sa mensahe nga mao'y gituohan. Kay ngano man dili man pariho og level ang tao. Ang ubang mga tao nagbasarag pipila ka Biblia, wala na mohuman. Naapoy mihuman og pagbasa pero pipila lang pod ka Biblia ang gitipigan og maoy gituuhan og gituman. Pero bless kaayo ka nga sa imong pagbasa og pagtuon sa Biblia, ang kinatibuk ang mensahe sa kinatibukan, cover to cover sa Biblia. Kung unsay gipasabot sa Dios, mao'y imong nasabtan ug may imong gi-apply sa pagpuyo sa kalibutan. Atong hinumduman mga kaigsuonan, ikaw ug ako, wala gyud tay katungod nga muhukom sa dili nato kauban. Kung dili pareho nimog simbahan, ayaw mo panghukom. Ikinsa man kunuta nga muhukom, ingon si Apostol Pablo. So dinhi mga kaigsuonan, giklaro ni Apostol Pablo bahitungod sa pagkaon, mahitungod sa pagtulunan sa balaod, mahitungod sa adlawng igpapahulay, mahitungod sa pagpamisti. Mga igsuon, ingon si Apostol Pablo, kanang tanan or kitang tanan libre kung asay atong barugan. Lamang dili nato kalimtan nga ang balaang kasulatan nagpahinumdum nga ikaw ug ako
tagsa-tagsa ta nga muhatag og husay sa atong kaugalingong pagtuo ngadtos Ginoo. Lamang ayaw sa ni kalimti. Kung naa kay karatula nga gipasilungan o gipasakupan, unya ang tanan nga mga tao diha ni anang maong karatula, dunay bisyoso, dunay mga unya ikaw nibarog ka nga di gyud magbisyo, kana lang imong mga kaubanan sa imong karatula maora nay badlunga, maora nay hukmi. Pero sa mga taong tagagawas, si Apostol Pablo nagklaro nga wala tay katungod. Wa gitay katungod. Munang diri sa atong programa mga kaigsuonan dinhi giklaro ang tinuod nga kahimtang natong mga tao. Ikaw ug ako libre ka. Kung mukaon kag maayo halakaon maayo. Kung ang imuhang ang uban nato mga kaigsuonan dili kay mukaon ayaw sad pugsa kay maura may po iyahang makaon. Kung naatay kauban mga kaigsuonan nga mukaon og tagsa ka adlaw ka usa, maura gyud na iyaha. Pero kung ato ang sakop mga kaigsuonan, ilabi na sa ato ang Pinoy-anan, doon na tay katungod sa paghukom. Doon na tay katungod sa pagpapahawa. Maunay giklaro ni Apostol Pablo. Pananglitan mga kaigsuonan, doon na kay gibarugan nga mensahe sa balang kasulatan. Ug mao na imong gituhan. Ang akong ik-advise mao ni, ikinabuhi siya sa hilom nga pamaagi. Nga makit-an ka sa Dios. Kay ang Biblia ug ang mga pagtulon-an nga naani ini, dapat nimo nang masabtan og ikinabuhi, dili ipakita sa tao, kun dili dapat lamang ipakita sa Ginoo. Muna nga kung unsa may imong gibarugan ug unsa may imong gi barugan nga pagtulon-an dihas bala ang kasulatan, imo na barugin na sa paagi nga makit-an ka sa Dios. Dili kay sa paagi nga makit-an ka sa tao, kay wa man ta mangalagad sa tao, tua man ta mangalagad sa Dios. Kay unsa may makuha nato sa tao nga di man na sila mauimugante. Ang atong buhaton, kung unsay mga nasabtan nato sa balaang kasulatan, ato nang barugan. Mao bitaw nang kabantay mo sa mga mensahe dinhis atong programa, ang atong isig ka Kristohanon maoy gisentro. Kristohanon ka nya bisyoso. Ambot lang yun nimo. Kaya ang Biblia nagsulti, wa gyoy mga taong bisyoso makasod dito. Sa gipadayag 21-27 man siguro na ako ning basahon mga kigsuonan. Gipadayag 21-27, balik ko nako ni sa pagsulti 21-27. Ingon dinhi apan walay bisan unsang hugaw nga pasudlon sa syudad, o bisan kinsa nga naghimog makaulang buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad maulamang ang mga tao nga angalan na hisulat sa libro sa kinabuhi sa Tanteng Karnero. Kinsa man tong mga ngalan nga nahisulat sa libro sa kinabuhi sa Tanteng Karnero, katong mga taong nagmadaugon. Apan katong mga tao nga wala nagmadaugon, unya naisulat na ang ilang ngalan dito sa libro sa kinabuhi, ang giklaro po diha papason. Dili lagi magsalir mga kaigsunan kanang sib always sib. Kung ang Biblia mo'y pasuldihon, dili lagi na magsalir. Gawas lamang kung wala ka magkinabuhi diha sa kahugawan, diha sa kasalanan. Makasulod ka sa kinabuhi nga way katapusan.
Kaimportante magyud mo daog. Diha sa gipadayag kapitulo 3:5 ang modaog bistihag puti ug dili ko papason ang ilangalan sa libro sa kinabuhi sa atubangan sa akong amahan ug ang ina ug sa iyang mga anghel ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Mao na mga kaigsunan nga bisan asa man ka nga karatulaha, siguruhan lang yun nga wa gyud ka makasala sa mga pulo nga naa sa Biblia. Imong yung sigurohon, ato yung sigurohon nga nagkinabuhi ta sa mga pamaagi sa Dios. Kay giluwas na ta gikan sa sala pinaagi ni Jesus, sama nga ang mga Israelita giluwas sa Dios pinaagi kang Moses nga naa pinaagi sa gahom sa Dios nga naa kang Moses. Pero sa diha nga ang mga tao giluwas sa Dios pinaagi kang Moses tungod sa gahom sa Dios, apan sa diha nga nagpakasala na usab sila, mihangyo si Moses. Kabantay mo mga kaigsunan, grabe ang muhangyo si Moses. Kung sa panahon nato karon kanang nagpakahiro si Moses, tungod kay grabe ang iyang gugmas mga tao kay dili siya gustong masayang ang iyang sakripisyo. Kay niadto man kung panahon na samtang si Moses diha sa Exodus kapitulo 22 mga kaigsunan. Kung imong tan-awon man gud diha mga kaigsunan, si Moses nakigsulti sa Dios ug ang Dios nakigsulti kaniya dito sa tumoy sa bukid mga kaigsunan. Dito sa Mount Sinai. Unya dugay man kaayo si Moses ni balik. Kay 40 biya ka adlaw, 40 ka gabi, way kaon, way inom. Nakigsulti si Moses sa Dios. Gani pag naog ni Moses, mihayag ang dagway ni Moses, daw sama kinistinaw nga panganon. Unya ang mga tao, mga kaigsunan nga gilaay, gitapulan sa paghulat ni Moses, pagbalik ni Moses, nihangyo sila kang Aaron nga mugama sila og Dios-Dios nga mao ang baka nga ilang yukbuan, bulawan nga baka. Nahadlok pod si Aaron. Ang nahitabo mga kaigsunan, gagama sila Dios-Dios ug nakit-an kini sa Dios ug miingon ang Dios, Moses, paglugsong dito sa patag kay ang imong katawhan nagpakasala. Wala na niyang kunang katawhan. Gihatag na ngadto kang Moses. Unya, kung imong subayon ng istorya si Moses, nakakita sa makalilisang nga sala nga gibuhat sa tao, mibalik sa Ginoo. Aron pangayuon ni Moses ang pagpasaylo. Miingon siya mga kaigsunan sa Exodus 32, Exodus kapitulo 32 mga kaigsunan, versikulo 32, apan pasaylua in taon sila sa ilang mga sala, kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan. Mura ba og nagpakahiro ni si Moses mga kaigsunan kung imong lantawon? Mura siya og kanang kung inana na lang hala iapin na lang ko nila. 33 ang Ginoo miingon kang Moses, ang ngalan sa nakasala kanako mo'y akong papason. Mao nang ikaw ug ako, kung Kristohanon na ka sa imong pagtuo, ayaw na gyud pagpakasala. Ayaw na pagpakasala. Kay ang tao nga magpakasala, ang iya hangalan nga nasulat dihas libros sa kinabuhi, papason sa atong amahan nga gialagaran. Mga igsuon, ako nagtuo nga daghan namong nakatunan mahitungod sa mga pulo nga atong gihisgutan. Usa sa mga angay natong hinumduman, ikaw ug ako, dili gyud ta kahukom sa dili nato kauban. Pero sa mga Kristohanong katilingban, duna kay katungod ug duna koy katungod sa paghatod sa mga pulog mga mensahe gikan sa balaang kasulatan. Naarag yun sa tao kung mutuo ug dili mutuo. Ang importante, nasangyaw nato ang pulong sa Ginoo.
libre ka og libre ko nga musangyaw sa pulong sa Ginoo. Kay kung dili ko musangyaw, ako'y silutas Ginoo. Ako'y mo'y paninglan sa Ginoo. Apan kon akong isangyaw ang ebanghelyo ug mensahe sa Ginoo alang kanatong tanan, kahibalo ko nga ang Dios andam sa pagpanalangin sa tanan nga nagmatinud-anon sa mga bulaton gikan kaniya. Atong hinumduman, kung ikaw gikan ka anang karatulaha, niya mo balhin ka sa laing karatula, o niya gamiton nimo tong pagtulunan atong karatulaha, pagdaot sa karatula diin kagikan, wala kay katungod sa pagbuhat niya na. Ang problema mga kaigsuonan, gikan ka ng simbahan na, mulokso ka sa laing simbahan, dauton nimo ng simbahan diin kagikan. Wala ka masayod nga giampo kas Ginoo aron unta ka panalanginan. Pero dili gayud mo panalangin ang Dios sa mga taong pagdaot try nakatunan. Pero ang Dios nga atong gialagaran, nakakita siya sa tanan. Kinsay angayan og takos niyang panlanginan. Mayo nga pakiguba ni Juni Abloy, salamat sa minsay sa pulong sa Dios, makabless pagbuti talaga ang salita. God bless you po. Angelia Salonga, praise God, thanks words Pastor, bless kaayo ko. God bless Pastor. Si Raquel Bordin, Pastor, pag-grateful ko kay Myrna Panso og sa Maribik Atrigenio. Ako ni mga igsuon Pastor, kay gina-share nako imo live, naminaw to sila Pastor. Salamat sa Ginoo. Ayo nga pakiguba ni Annalyn Imparado. Amen Lord, salamat Pastor, dugang pagtulunan sa mga pulong sa Dios. Amen. Una nga kung bubalhin-balhin kag simbahan, mas maayo magpakahilom kay magsigig daot way batasan. Na ako'y natun-an jud, salamat kaayo sa pulong gikan ni Labina Limbo. Nagtan-aw mi Pastor sa imong live gikan ni Mila Sodaria og si Shirley Tomaudos, Iderlina sa Abi Bidra. Mayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Bless kaayo ko. Bless ko kaayo. God bless you Pastor. Salamat sa Ginoo. Ato ning i-practice mga kaigsuonan, mas may pang magpakahilom. Unya musaba sa pagpamina sa pagwalis sa pulong sa Ginoo. Kanang pagdinaotay, wa ginay ayo. Sa pulong na lang pagdinaotay, wa gyud kay maani. Ang pagdaot rasay imong padulngan. Kalautan ra po imong padulngan. Pero ang pagwali sa saktong pagwali, ikaw sa Dios panalanginan. Balot Noypi Kaniete, amen. God bless you always Pastor, og sa tibok nimong pamilya. Chipre Panos, mayong gabi Pastor. Naiwit yun ko. Sunod, first na ka. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Thank you Pastor sa pulong sa Ginoo gikan ni Dave Ventura, Jocelyn Olager. Thank you, salamat sa Ginoo. Paki-share no sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko sa inyong mga kailag higala aron sama kanimo kanako madunggan usab nila ang pulong sa Dios. Una nga dili nato tugutan mga kaigsuonan nga dunay magsaway sa unsang paagi. Unsa may atong buhaton aron matuman kanang pulong dili nato tugutan. Di atong likayan kanang mga taong kusog kay mohukom. Wala tay panahon sa pakiglantogi o pakigdebate. Wala tay panahon, pero kung naay mangutan atong tubagon sibo sa pulong sa Ginoo. Gikan ni Juliet Valenzuela, pasakto Pastor, way ayo ang pagdinaotay. Wagi ayo ng pagdinaotay, pulong pagdinaotay mga kaigsuonan, wagi nay ayo.
Pero kung musulti ka sa pulong sa Dios, dili na pagpangdaot. Kay ang pagsulti sa pulong sa Dios kana bitang pag-ingon. Sumala sa Biblia, maimperno kang magsigir gyud kag bisyo. Sumala sa giingon sa Biblia, wa gyoy makasulod sa langit. Magsigi kag panapaw. Amin jud pastor, ako nabalhin ko pero wala nako gidaot. Angkong hain ko gikan. Wow, no? Ana gyud. Mao gyud ay pinaka-importante mga kaigsoon. Nibalhin ka sa paagi sa kabuton sa Ginoo. Si Maria Presente, si Dorotea Rias Laparan. Atong oras mga kaigsuonan sa atong programa, ato sang lion, ato sang dungawon. Ang oras dere mga kaigsuonan ko sa Ginoo, alas 9:17 na sa kagabion. Niya ugma Domingo na mga kaigsuonan, pwede region mo mangita og simbahan kung asa mo komportable nga doon na mo'y makatunan. Ang importante ka nang musimba ta nga naay makatunan. O niya naalain ang atong kabatasan o kaugalingon o nahimo nga sama kang Kristo. Paday ng paminaw sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko uban sa Paminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Nunay kang maayo ka na ako. Ang tudak ko may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, ako kamong gidasig sa pag-share gyud sa atong programa. Ugma sa buntag dili ko ka-live kay Good Domingo, doon ako'y gitudloan nga mga music team. Katudlo gyud ko nila og kanang gikan sa basic, gikan sa chord. Unya magahi pag yung mga kamot, pero salamat ko sa Ginoo nga ang uban na anay maduyogan, even ang akong anak nga sikat mi nagpractice diri, sikat ko nga tudlo nila na nagyutaon sa mga beat nga kanang iyahang ma-maintain. Salamat sa Ginoo. Ang uban kabalo na mo keyboard niya nanay kanta duha nga ilahang nakatunan. Matod pa nila bina magsuking lang ko ugma. Importante mabati nimo ang presensya sa Ginoo o niya tipigan ang mga saad, ang mga pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Niugma sa hapon doon na tayo live at sa ato ang panimbahon niya live po ni sa ato ang FM station 101.3 diris ato ang programa sa ato tas mga pag-ampo mga kaigsuonan sa dili pa ko manamilit. Amahan namo nga Dios sa makagagahon, nagpasalamat kami sa mga pulong nga among nakatunan. Salamat o Dios sa mga pamaagi o sa mga pulong nga gikan kanimo. Salamat Lord nga imo kaming gihatagan og mga bag-ong mga mensahe nga angay namo ang tipigan. Bless Ginoo ang among kinabuhi sa pagpamahulay o pagpangatulog o hangtod og mga adlaw diin kami moduol na usab aron sa paghalad kanimo. I-bless Ginoo matagusa sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Kini inyo igsuon Pastor Gideon manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless no. Kita-kita ta ugma sa hapon kay i-live na to ang ato ang panimbahon ugma sa hapon. Dalaygon ang Dios. Good night and God bless. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay, magapagdahin, mag-aawit kanimo
ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station.